Anong meron? Nakakainis ka na! Bakit? Ang ganda mo, te. Ewan sa'yo. Landi mo no? Adik lang. Buenas kasi to Nangaano ka? Yan tayo Ewan? Dami mong alam. Nyemas. Buset! Layo mo. Sabaw. Sabaw ka na. Anyare? Daming keme? Wake up din. Laging ganyon. Sagadan to, tol. Ito ang bagsakan. Malupitan. Walang-wala Naka ng ayos bay. Galing! Pet malu. Astiga. Bata mo ko, boss. Yan ang bata ko. Mahusay! Bravo! Muy bien. Saktuhan lang. Sapat-sapat lang. Ganun Mismo! Swak na swak. Kengko yan Abnoy. Sagadan. God bless po. Sabi Ayan tayo Ang husay. Awardan ka na. Matsala po. Tambay-tambay lang. Kalokohan. Akala mo lang. Hindi mo alam yan. Yabang mo. Puro ka keme. F na F. Si ate di kagandahan. Okay na yung mabait. Okay. Ganun Langya. Lugi na negosyo. Ano sabi? An sabi? Ang layo. Kwento mo sa pagong. Eto piso. Epal. Baliw. Tatanda ka rin.
Mabangis! Ang lupit mo! Ang lupit mo naman! Wang kata! Ay, hipon? Ay ganon? Wala lang. Pak na pak! Ang ganda ne. Okay ne. Nangaano ke? Ayos na sana eh. Ba't naman? Ang labo mo. Ang dami mong kwento. Maglaway ka. Maglalaway ka lang. Yun lang. Bakit ganon? Masarap, masarap. Kaon na dong. Mangan, mangan. Huwag kami. Iba na lang. Huwag mo akong paikutin. Paikot-ikot ke. Galing mo din eh, no? Puro kasatsat. Long live! Magaling, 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 magaling. Pauso ka eh, no? Imbento ka. Kuya Manyak. Simplihan lang to. Aching! Palumpalo ka.